Sa Davao City, tulo ka tawo ang patay human gipang kalibanga. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Argel Relator. Argel. Tek magsilingan ang tulo lakip ang purok leader sa barangay Tigato sa Davao City. Kinsa giingong namatay human miinom og tubig gikan sa balon og flowing waters sa lugar. Kritikal na ang kahimtang diyang niabot sa ospital ang 47 anyos nga si Jesus Olarte, residente sa Purok 10 Sitio Balon sa barangay Tigato, Davao City, human gikalibanga Biyernes ng labing semana. Pagka-Domingo, nakabsan kini sa iyang kinabuhi. War naman to siya, suka, kalibang naman to siya. Ya human. Ano to siya, hindi na siya ka lakaw. Niadtong Martes, gikalibang sab ang silingan nga si Jamvi Rafalio ug ang purok leader nga si Eduardo Edica. Dead on arrival sa SPMC si Rafalio, samtang Miyerkules sa gabi namatay si Edica. Laing tulo pa ka mga silingan ang parayo ginatambalan sa SPMC. Ang gitudlong hinungdan ang pag-inom og tubig nga gikan sa balon ug flowing water nga mo'y tinubdan sa tubig sa lugar. Kini ang balon kung asa gikan ang tubig nga ginagamit sa pipila ka mga residente alang silang pagpanghugas og plato, ingon man ang pagpangligo. Ang samang balon pod ang ilang ginakuhaan og pangkati aron iabot din sa kining bomba kung asa daplin lang pod aron kini moagas og ilang gitudlo nga mo gikuhaan sa og tubig sa mga residente nga gibati og diarrhea. Apan human sa mga residente ila na kining ginatabunan aron wala nay makagamit pa. Si Papa, diri asa laga inom sukar pa kan sa una, diri magainom sukar pa sa pagkataon namo. Karon lang po ninahitabo ngayon ani nga murag medyo grabe. Nakatakdang magkuha og water sample ang DOH sa ipailawom sa water analysis aron masuta kung ang pag-inom og tubig gikan sa mga water sources ang hinungdan sa pagkalibanga. Duol kayo sa CR and duol sa mga babuyan. So pwede siya makontaminate. Tanawagan karon ang mga residente sa mong sitio sa mga buot mag-donate kanila og tubig mainom sanggit sa karon gibawalan una sila nga mokuha og mainom nga tubig ngadto sa area o sa ilahang water sources nga naandan. O sa karon nakatakda sa may pailawom sa kini tawag nga rectal swabbing ang mga kabanay sa mga nagikalibanga nga mga residente. Tak. Okay, daghang salamat Argel Relator.